Sus ning mga iringa, oh. Ako malagutan ni mo iring yun diri, may pangmatyon. So mo kamo diha usama ni kuan ninyo. Pamatyon na siguro ni. Atay yung iringa eh. Baka tilain eh. Utan na ba niyo? Atay yung iringa eh. Lagot yung iringa. Naagay usaron trib. Pakon ko na ko. Iste. Ang mga tao dire lakaw na amo nga nang ayuda. Pabiyaan ring abri na diha. Oh. Ungkab na si mga mananap. Pisting yawa. Sana nga. Gikan na nagkaos tubig oh, kay wa na may tubig. Kay agas diri mo ah. Mao na siya. Tubig 2 galon. Dito pa na eskina. Sudlon ko ah. Squat ba yan eh. Buhi ang mga sigbin ng may klaro.